Mayong buntag ka natong tanan mga kaigsunan. Praise God. Dalaygon ang Ginoo sa iyang pagkamaayo sa atong kinabuhi nga bisan na mga kabisi pero na gihapon ta tungod kay para kanato unahon nato ang Ginoo mga kaigsunan o ang uban pa nato nga mga bungging buhaton pwede na nato na buhaton unya inig kahuman sa atong panimbahon. Mananggingon sa pulong sa Ginoo, seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. No? Manang kanato ng mga Kristohanon nga sa mga panahon nga tingsimba nato diha sa Ginoo, nindot gyud nga unahon nato ang Ginoo. No, unya na ang mga butang tungod kay ang pagsimba diha sa Ginoo may pinakalabing importante sa kinabuhi sa mga magtotoo. Amen. So dalaygon ng Ginoo nini nga kabuntagon tungod kay siya nagahatag kanato og kasing-kasing nga musimba diha sa Ginoo. Siya naghatag kanato kalipay nga musimba diha sa iya niining adlaw. So dili ta magalangan mga kaigsunan atong ablihan ang atong mga Biblia diha sa John 3:16. Kini nga bersikulo mga kaigsunan paborito kaayo ni sa tanan. Amin ba? Paborito kaayo nato ni. No, pero usahay memorize na nato ni nga verse pero dili pa kaayo ni bugat diha sa atong mga kasing-kasing. Kung unsa ang kadako sa gugma sa Ginoo, alang kanimo, alang kanako, ug alang sa matag usa kanato. Mao na nga since nga naatay series nga nagisgot kabahin sa gugma, magisgot ta una kabahin sa kanang gugma sa Ginoo. Unsa kadako ang gugma sa Ginoo alang kanato ng mga tao? And then pohon, magisgot na punta, unsa ang atong responsibilidad ngadto sa atong isig katao ug ngadto sa atong isig ka magtotoo. Now, ingon ang pulong sa Ginoo diha sa John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him should not perish but have everlasting life. Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan ug tungod ni ana iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kundi makabaton og kinabuhing walay katapusan. So ang tema nato karon sa pagtuon ug pagmamalandong sa pulong sa Ginoo ang dakong gugma sa Dios. Atong duolon ng Ginoo sa mga pagampo. Dalaygon og gamhanan nga Dios niini nga kabuntagon nagapasalamat kami kanimo Ginoo sa dako nga kahigayunan nga imong gihatag kanamo nga kami makapamalandong makatuon sa imong mga pulong. Ginong Dios ang akong mga pag-ampo samtang kami mamalandong sa imong mga pulong karon. Lamdagi Ginoo ang among mga pagpanabot ug ang among mga kasing-kasing hikapa o Dios o gibukbo kanamo Ginoo ang kaalam sa pagsabot sa imong mga pulong. Lord, ayaw kawa nga kini nga mga oras alang kanamo samtang kami mamalandong sa imong mga pulong. Himuha kini nga panahon o Dios nga dako kay ning panalangin alang kanamo tungod kay ang imong mga pulong o Dios imong tipigan ug itanom diha sa among matag usa ka mga kasing-kasing. Gamita pud ko Ginoo karon nga kabuntagon ingon nga imong instrumento aron mabati ang tiunay nimo nga mensahe dinhi sa among taliwala. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan kini ang akong mga pag-ampo pinaagi sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Okay. Singon siya, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him should not perish but have everlasting life. So, kung imong tan-awon diri sa Bisaya, ingon siya kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag
kundili makabaton hinoon sa kinabuhing dayon. Unsay bisis mga kaigsunan sa paghatag sa Ginoo sa Dios nga Amahan sa atong Ginoong Hesukristo aron ilansang dito sa cross. Ang pinaka-bisis mga kaigsunan kung atong makita tungod kana siya sa gugma sa Ginoo. Here is one verse, is the heart of John's Gospel, indeed the heart of the Bible. God had pity and compassion for men, lost and perishing in their sins. He does not love men because they are good or worthy of His love. He loves because it is His nature to love. Muna nga itong hinumduman mga kaigsunan, ang paghigugma kanato sa Ginoo, wala na base tungod kay buutan ka, buutan ko, buutan ta. Nabase na siya nga gugma sa Ginoo sa atoa tungod kay mauna ang kinaiya sa Dios. Kay kung dili pa na siya kinaiya sa Dios ang paghigugma, dili gyud tatakos diha sa iyang gugma. Nganong makaingunta nga dili tatakos? Tungod kay mga makasasala man ta, mga daotan man ta. Bisan gani karon nangalagad na ta sa Ginoo pero usahay mutoy hakaw niining kining atong tawhanon. Usahay mutoy hakaw kining atong makasasala ang kinaiya. Mano nga kung imong tan-awon sumala sa atong gibasa dinhi ang paghigugma sa Ginoo dili tungod kay buutan ta, dili tungod kay maayo ta, kundi gihigugma ta sa Ginoo tungod kay mao kana ang kinaiya sa Dios. In Exodus chapter 34 verses 6 up to verse 7 ingon siya, and the Lord passed by before him and proclaimed, the Lord God merciful and gracious, slow to get angry and abundant in goodness and truth. Muna mga kaigsunan ang giisgutan diha sa iyang pulo. Nga ang Ginoo nato anuloyon. Abundansya ang iyang kaayo ug ang iyang kamatuoran ug pagkamamatud-on sa atoa. Igunana ang atong Ginoo. Ug gidugang dinhi sa 1 John chapter 4 verse 8. Ingon siya, he who does not love does not know God, for God is love. Kato kunong wala may gugma, wala makaila sa Dios. Tungod kay ang Ginoo gugma. Gugma ang Ginoo nato. Dili lang higo lang siya nahigugma sa ato, kundi siya mismo, siya kaugalingon, gugma ang Ginoo. Mo nga kadtong nakaila kuno sa Ginoo, kinahanglan makamao mo higugma sa iyang isig katao. Kay kung wala kuno kita mahigugma ngadto sa atong isig katao, wala ta nakaila sa Dios. Ang buti pasabot nga kung ikaw usa ka tawo magtotoo diha sa Ginoo, naana sa imo ang kinaiya sa Dios nga mahigugmaon. So, imposible sa usa ka tawo nga tinuod nga magtotoo diha sa Ginoo nga dili siya mahigugma sa isig katao. Kay once na ang tao mituo diha sa Ginoo, nahimo siya anak sa Dios, ug ang kinaiya sa Dios gibutang na diha sa iyang kinabuhi. Mano na kana nga kinaiya, mabati ngadto sa uban nga ikaw mahigugma na sa imong isig katao, labi na diha sa atong igsuon sa pagtuo. And His love was not merely in words, but in deeds, to prove His love once and forever by giving His only Son. Kita usahay kanang sayon ra kay nato litukon nga nahigugma ta ngadto sa atong isig katao, pero giyon sa man nato na siya pagpamatuod ngadto sa tao nga atong gihigugma. Usahay kita nga tao wala makita na ang kamatuoran nga kita nahigugma ngadto sa atong isig katao. Apan ang Dios nga nahigugma kanato sumala pa niya dinhi, and His love was not merely in words but in deeds.
Buti pa sabot, wala lang, dili lang igo nag-ingon ang atong Ginoo nga gihigugma ta mo, apan gibuhat niya ang iyang giingon nga nahigugma siya sa ato. Diyon sa man niya ni paghimo, He proves His love once and forever by giving His only Son. Gipamatud-an sa Dios ang iyang tinuod nga paghigugma kanato, pinaagi sa iyang paghatag sa iyang bugtong anak nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Mao na ang nagpamatuod nga ang Ginoo nahigugma sa ato. Nga naman, tungod kay dili lang igo ra sa pulong, sahay kita na tao, taman ra gito sahay sa pulong. Taman ra ta sa pulong, unya ka ng atong mga pulong, wala pa gino sahay matuman. Sa daghang mga panahon nga napakyas ta, wa nato matuban ang atong mga pulong. Pero ang Ginoo nato, dili lang taman sa pulong, kundi gibuhat gyud na niya. Pinaagi siyang pagpadala sa iyang anak nga ni sa kalibutan, aron ikaw ug ako mahimong anak sa Dios. Romans chapter 5 verse 8. Roma kapitulo 5 bersikulo 8. Yan nato makita giun sa pagpakita sa Ginoong iyang gugma. Ingon siya dinhi, but God demonstrates His love toward us in this: while we were still sinners, Christ died for us. Gidemonstrate kuno sa Ginoo ang iyang gugma nga ni kanato. Napisan sa mga makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay alang kanato. Diyan nimo makita ang genuine nga gugma. Nga naman, tungod kay namatay ang atong Ginoong Kristo, dili sa kanang mga buutan na ta. Dili ka ng mga magtotoo na ta. Gipakamatyan ta sa atong Ginoong Kristo bisan sa mga makasasala kita. Diya makita nimo nga ang gugma sa Ginoo wala na base diya sa atong nahimo nga mga maayo. Kundili, ang gugma sa Ginoo gibase niya sa iyang tinuod nga paghigugma kanato. Mao nang pinaaron niya ipakita kanato nga kini nga gugma tinuod ipadala niya si Jesus Christ nga sa kalibutan. Aron nga mahimugso ang usa ka bata nga si Jesus, ug unya nag-antos siya sa cross, ug ang iyang dugo giula dito sa cross, kadto nga dugo mo ay naghinlo sa atong mga kasalanan. Mao nang pag-demonstrate sa Ginoo sa iyang gugma. And then Titus chapter 3 verses 3 up to verse 5. For in time past we too were foolish, disobedient, deceived, serving various desires and pleasures, living in malice and envy, being heated and hating one another. But when the kindness and love of God our Savior toward man appeared, He saved us not by righteous deeds that we had done, but according to His mercy, through the washing of new birth and renewing by the Holy Spirit. Kaniadto daw, matod pa, kita mga dautan, dili masinugtanon, kanang nailat ta, nag-alagat ta sa nagkalain-lain natong mga tinguha o pangandoy, nagkinabuhi ta diha sa pagkadautan, ug unya nagkinabuhi po ta diha sa pagdinumtanay sa usa-usa. Mao gyud na ang kinabuhi nato kaniadto. Usahay gani naa pa na ka sa ato karon. Bisan gani kita mga Kristohanon, usahay muatim kita sa pagdinumtanay. Which is dili na gyud na siya maayo nga ang mga anak sa Ginoo magdinumtanay. Kinakailan naman ta sa Ginoo. Kanang pagdinumtanay kinabuhi nato na kaniadtong wala pa ta diha sa Ginoo. Kaysa may mabulong ta diha sa pagbasa, palihog daw. Tito kapitulo 3 bersikulo 3 hangtod sa bersikulo 5. Kay kaniadto kita usab mga buang-buang, masukilon og nangasaag. Naulipon kita sa mga kaibog ug sa tanang matang sa kilayan ug nagkinabuhi sa pagkadautan ug pagkamasinahon. Ang uban nasilag kanato og ato usab ug
ato usab silang gikasilagan. Apan gipadayag sa Dios nga atong manluluwas ang iyang kaluoy ug ugma. Giluwas kita niya kini dili tungod sa bisan unsang maayo nga atong nabuhat, kun dili tungod sa iyang kaluoy. Giluwas kita niya pinaagi sa paghugas kanato aron kita mataw pag-usab ug makabaton og bag-ong kinabuhi diha sa Espiritu Santo. Amen. So nakita ninyo, ang kinabuhi nato kaniadto mao gyud ang pagkinawayay, pagtinumtanay. Mga buang-buang kita kaniadto masupilon. Pero karon nga naa na ta sa Ginoo, kadto nga makinaya dapat wala na. Kay gibag-o naman ta sa Ginoo, di ba? Aron makabaton kita bag-ong kinabuhi. Susukwahi sa kinabuhi sa Kristohanon, kung doon na patay kinaiya kaniadto, nga wala pa ta diha sa Ginoo, nga naapan na sa ato karon, dapat wala na na. Nga naman, ang tuyo sa Ginoo sa pagluwas kanato aron kita makabaton og bag-ong kinabuhi pinaagi sa Espiritu Santo. Muna dapat ang Kristohanon makitaan gyud siya og bag-ong pagkinabuhi. Tungod kay naa natay bag-ong kinabuhi. Usaon man nato pag-ingon nga naa natay bag-ong kinabuhi kung nga atong pagkinabuhi wala mausab. Amen. In 1 John chapter 3 verse 16 mo siya, love proved by deeds, not by words. Unsa ang gingon ninyo? By this, we know the love of God because He laid down His life for us, and we ought to lay down our lives for the brethren. 1 John chapter 3 verse 16. Ang gugma kuno mga kaigsunan mapamatud-an dili sa pulong kundi pinaagi sa buhat. Nasabtan ninyo mga kaigsunan? Ang gugma mapamatud-an pinaagi sa buhat dili pinaagi sa pulong. Dali raman lito ko ng pulong pero dili buhaton. Pero mapamatud-an siya kung buhaton bisan di na nimo isulti. Amen. Mao gani ang verse 16 ngon siya nga atong gibasa, by this we know the love of God because He laid down His life for us, and we ought to lay down our lives for the brethren. Ang ipakita niya din nga bersikulo, si Ginoong Jesucristo gihalad niya ang iyang kaugalingon para sa ato. So, ingon siya din and we ought to lay down our lives for the brethren. Kung nagalat si Kristo Jesus ang kinabuhi para sa ato, kita pud nga gitubos ni Kristo Jesus, kinahanglan mag-alat pud kuno ta sa atong kinabuhi para sa atong isig katao. Buti pasabot ang Kristohanon, doon na siya pagsakripisyo nga buhaton para sa kinabuhi sa iyang isig ka magtotoo. Kana pagpakita sa tinuod nga gugma. Amen. John chapter 4 verses 9 up to verse 10. Kinsa ang mubasa, palihog ko sa pagbasa mga kaigsunan. Juan kapitulo 4 versikulo 9 hangtod ngadto sa versikulo 10. Parehas sa Diyos kung iyang upang ganako pinaagi sa iyang utong alam na Diyos kalimutan aron makapagpapita sa pinagpapalay at kapunan pinaagi kaniya. Ang katuon na upang maulili kita mawala kami sila. Ipugma sa Diyos kung hindi sila mawala kami padala niya ang iyang alam aron pinaagi kaniya mapasayda natin ang masaya. Amen. Inana mga kaigsunan ang ato makita nga gihimo sa Ginoo kanimo kanatong tanan. In this the love of God was revealed toward us. God sent His only begotten Son into the world, mao nga atong Ginoong Jesucristo, that we might live through Him. Buti pasabot ang usa ka tao mabuhi lang siya, mabag-o lang iyang kinabuhi, pinaagi sa atong Ginoong Jesucristo.
Manang kita nga tao, labi na kita nga mga magtotoo, wala gyud tay kapasigarbo sa atong kaugalingon, nganong nabag-o ta. Nganong nausab ang atong kinabuhi. Kasultian ta kay igsuon, dili gyud ta mabag-o, dili gyud ta mausab kung wala ta gibag-o sa Ginoo. Kung wala gipadala sa Dios nga Amahan ang atong Ginoong Jesucristo nganhi sa kalibutan. Manang wala gyud tay kapasigarbo. Tungod kay nangabuhi ta, pinaagi lamang sa atong Ginoong Jesucristo. Love is seen in this. Not that we love God, but that He loves us and sent His Son to be the propitiation for our sin. Siya ang bayad sa atong mga sala. Manang pinaagi lamang sa atong Ginoong Jesucristo, mga luwas kita. Pinaagi sa pagtuo sa atong Ginoong Jesucristo, mga luwas kita. Di gyud ta maluwas makaigsunan kung magsaligta sa atong pagkabuutan. Di gyud ta maluwas kung magsaligta sa atong kaugalingong paningkamot. Apan maluwas kita pinaagi sa atong pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. And God's love was not for one nation only, but for the whole mankind. Dili lang para sa nasod sa Pilipinas ra. Dili lang para sa imo, para sa ako dili. Para sa tibuok katawhan sa tibuok kalibutan ang tuyo sa pagpadala sa Dios nga Amahan sa atong Ginoong Jesucristo nganhi sa kalibutan. 2 Corinthians chapter 5 verse 19. Kaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 19. Ingon siya, namely that God was in Christ, reconciling the world to Himself, not counting their trespasses against them, and He has committed to us the message of reconciliation. Ang atong Ginoo kuno, nagpasiguli sa kalibutan ngadto siyang kaugalingon, ug wa niya isipang atong mga sala, ang atong mga paglapas. Ug unya naghatag siya kanatong buluhaton sa mensahe sa pagpasiguli. Buti pa sabot, ang tanang tao sa tibuok kalibutan nahimulak sa Dios tungod sa ilang mga sala. Mao na nga gipadala sa Dios nga Amahan ang atong Ginoong Jesucristo dinhi sa kalibutan aron kita mapasiguli nga nasa iya. O kita nga napasiguli na diha sa Dios, gitagaan ta niyang mensahe sa pagpasiguli sa uban ngadto sa iya. Puti pasabot ang Kristohanon na agyud tay responsibilidad nga ang atong mga higala, ang atong pamilya mapasiguli sila diha sa Ginoo. Ayaw ka kontento nga kita ra kanunay magsimba. Ayaw ka kontento nga sa imong pamilya ikaw ray maluwas. Gitagaan ta sa Ginoo responsibilidad nga ang uban mapasiguli ngadto sa iya. Mao na ang giingon niya dinhi sa verse 19 sa chapter 5 sa 2 Corinthians. 1 John chapter 2 verse 2, ingon siya, and He is the propitiation for our sins, and not for our only, but also for the sins of the whole world. Si Kristo ang bayad sa atong mga sala, o dili lang sa ato lang, kundi sa tibuok kalibutan. Mao gyud na ang misyon sa atong Ginoong Jesucristo sa iyang pag-anhi sa kalibutan. Dili lang pipila lang ka mga tao ang iyang gipakamatyan, kundi ang tibuok kalibutan. Ang Dios nagtinguha nga ang tanan makakaplag sa kaluwasan. Mana nga kung imong tan-awon ang 1 Timothy chapter 2 verses 3 up to verse 4, ingon siya, for this is good and acceptable in the sight of God our Savior, who wants all men to be saved and to come to the knowledge of the truth. Muna ang pangandiyog tinguha sa Ginoo nga ang tanan makaila sa iya. Ang tanan makabaton sa pagtuo, ang tanan maluwas, ug ang tanan makaila sa kamatuoran. Manang di kita mahunong mga kaigsunan sa pagpakailap
sa pagsulti sa mensahe mahitungod sa ebanghelyo tungod kay maurag yun ni ang bugtong paglaom nga ang tao makabaton sa kasiguruhan sa kaluwasan. Amen. Manong mga kaigsunan, ikaw, ako, na atay misyon. Kung nahigugma ka sa imong higala, kung nahigugma ka sa imong isig katao, iyan po siya. Diha sa Ginoo. Kung gimahal mo ang imong pamilya, kanunay siyang iyampo diha sa Ginoo. Kung dili man madaag sulti, iyampo kanunay. Iyampo kanunay. Kaysa kita nga tao magkaigsunan, moabot ta sa punto nga kanang moingon ta nga, dinagyon na ako kaya. Pero nagtuo ko, bisan dili nato kaya buhaton, pero sa mga pagampo, mahimo nato. Amen? Mga pagampo, mahimo nato. Mana nga, inumdumi nga, dako ang gugma sa Dios kanimo, kanako, kanatong tanan, ug ato nang nasinatian sa atong kinabuhi. Tinguhaon nato, nga unta ka na nga gugma, masinatian sa atong tibuok pamilya, ug sa atong mga higala. Sa atong mga silingan. Gano'n makaingon ka, dili man ako kaya mag-share. Di man ako kaya musulti. Kung dili ni mo kaya, pero kaya ni mo mag-ampo, sigurado gyud ko. Amen? Kinsa man sa atong nag-ampo sa iyang silingan? Kinsa man sa atong nag-ampo sa iyang mga higala na maluwas? Ginabuhat na ba na nato mga kaigsunan? Padayonon lang yun nato nagbuhat. Ampo nato ang atong pamilya, iampo nato ang atong mga silingan, iampo nato ang atong mga higala, noonta, makabatong sila kasing-kasing nga muhatag og panahon sa pagpamalandong o pagtuon sa pulong sa Ginoo. Hinumdumi, gihigugma ka sa Ginoo. Kung ka na nga gugma sa Ginoo mga kaigsunan, dili gusto sa Ginoo nga ikaw ra ang makasinatian. Gusto sa Ginoo ang tibuok kalibutan makasinati sa iyang gugma. Hinumdumi nga ikaw ug ako gihatagan sa Ginoo buluhaton sa pagpasiguli ngadto sa uban ngadto sa Ginoo. Ikaw ako gipasiguli sa Ginoo diha sa iyang kaugalingon. Uban nga kita gipasiguli sa Ginoo, gitagaan ta sa Ginoo buluhaton sa pagpasiguli sa uban ngadto kaniya. Mao na nga niini nga kabuntagon mga minahal nga mga kaigalaan ug mga kaigsunan, hinumdumi nga gihigugma ta sa Ginoo. Matod pa sa atong text, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him should not perish, but have everlasting life. Dako ang gugma sa Ginoo sa kalibutan. Ang kalibutan ngayang pasabot, dili kining literal nga kalibutan nga atong nakita, kundi kita nga mga tao nga nagpuyo dinhi sa kalibutan. Mo nang hagit para kanato mga minahal nga mga kaigsuonan ko diha sa Ginoo. Atong ipakailap kini nga gugma sa Ginoo ngadto sa uban. Usay matingala ta, ngano man ang uban, wala man gyud panahon diha sa Ginoo. Natural gyud na sa tao nga wala pa nakasinati sa grasya, wala pa nakaila sa Ginoo, wala pa niya nasinati ang gugma sa Ginoo diha sa iyang kinabuhi. Tanawa ra gud kita nga nakasinati sa gugma sa Ginoo. Dili ta malipay kung di ta makasimba sa Ginoo. Amin ba? Priority gyud nato ang pag-alagad sa Ginoo. Ang kalipay nato mao ang pagdaig sa Ginoo. Ang kalipay nato mao ang pag-alagad sa Ginoo, ang pagsimba sa Ginoo. Kanang pag-express sa kaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Pag di nato na mabuhat sa panahon ting simba nato, walay kalipay ang atong kinabuhi. Wala tay katagbawan sa atong kinabuhi. Pero tan-awa sa diyang masimba nato ang Ginoo, madahig nato ang Ginoo, ma-express nato ang atong kalipay tungod sa kaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Di ba? Mabati nato ang katagbawan sa atong kaugalingon. Manang ayaw pag-ingon, nga naman silang walay panahon. Natural lang na sila nga walay panahon. Nga naman, tungod kay wala pa nila masinatiyon sa kamaayo ang Ginoo sa iyong kinabuhi. Wala pa nila na angkon ang kaluwasan. Wala pa nila na experiencehan ang gugma sa Ginoo diha sa ilang kinabuhi. Manaw sa may atong mahimo.
atong ipaambit ang ebanghelyo ug atong padayon ni ampo sila diha sa Ginoo. Dalaygon ang Ginoo nini nga kabuntagon hinautunta nga ang Ginoo nagapanalangin kanato karon nga buntag pinaagi sa iyang mga pulong. Dulo nato ang Ginoo pinaagi sa mga pagampo. Gamahanan og dalaygon nga Dios, nagpasalamat mi Ginoo sa imong dakong gugma nga imong gibukbok nganhi sa among mga kasing-kasing. Na sumalat pa sa imong mga pulong Ginoo ang kamatuoran dili kami mao'y unang nahigugma kanimo. Apan ikaw mao'y unang nahigugma kanamo. Mao na nga kami mo bati og gugma tungod kay gihigugma mo kami. Ang imong gugma Ginoo imong tanom dinhi sa among makasing-kasing ug kana nga gugma Ginoo mao na o Dios ang among gibati nga mahigugma kami ngadto sa among isig katao. Salamat Ginoo sa imong dakong gugma nga imong gibukbok nganhi sa among makasing-kasing. Tabangi kami Ginoo nga kana nga gugma mabati gyud sa among isig ka magtotoo, mabati sa uban Ginoo kana nga gugma. Lord, salamat sa imong mga pulong. Ingon nga gihatagan mo kami Ginoo responsibilidad sa pagpasiguli sa uban nga kanimo. Tabangi kami Ginoo na magampanan namo kini nga mga buluhaton. Tabangi kami Ginoo, gamita kami na mahimo ming panalangin sa among pamilya, mahimo ming panalangin sa among mga silingan, mahimo ming panalangin Ginoo sa among mga suod nga mga higala. Aron madala namo sila diha kanimo. Aron makaila sila kanimo Ginoo. Nga Dios na tag-iya sa among kinabuhi ug andam sa pagluwas niya tong tanan nga moduol kanimo. Lord, gamita kami ingon nga imong instrumento. Nga sa dili pa ka mobalik Ginoo, daghanon ta ang mga kalag nga makaila kanimo, makabaton sa kaluwasan, pinaagi sa imong paghimo kanamo Ginoo nga instrumento. Salamat o Dios sa imong pagabuhaton. Dalaygon ka sa walay katapusan, kini ang akong mga pag-ampo, pinaagi sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen.